Kinsa kuno sir ang dali matintal, babae lalaki? Tiwa ko ideya da. Murag matintal hero ang laki. No. Kay magsibag tanaw babay. Ang babae din sir. Aw maora sa siguro. Mora sad. Oo. Kaya babae mag-iman. Oh, makangutanaw sa laki. Lalaki. Mas dali. Oh, mas dali. Ano man sir? Dali man humok siya mga kas babae ba? Kung tintalon sa babae, dali ra kayo. Dali na. Kami laki yung tintal sa babae, dugay man. Ang lalaki. Mas dali ang lalaki kay. Matintal sila sa raw sa babae. Ang babae. Ang babae kay. Babae sa diya. Ano man? Murag pareha man siguro sir. Parang ano man sir? Kung naitintasyon sa bahay sir, matintal po na sa laki. Oo. Din ang laki sa dug matintal sa bahay. Madali na po na siya matintal po sir. Pareha lang sir. Pareha po ang tao sir. Tintal lang po dito. Ang babae. Babae nga naman man. Kaya dali man maibog. Dali man babae. Ang lalaki, sir. Kay. Ang lalaki kay madali ra madani sa kanang kasing-kasing babae kanang malumuyong kasing-kasing. Madali gid na yon. Madani gid ang lalaki. Based on experience sir. Siguro sir. Come on!